madusi-dus nga ayaw pahiuyon sa kalibutan. Ayaw pahiuyon sa pattern sa kalibutan. Apan ipabag-o hinuon ang imong hunahuna aron nga mas masabtan nimo ang kabubot-on sa Dios. Dunay mga butang makaigsunan nga angay natong hibaluan sa atong pagkinabuhi karon sa kalibutan. Dili ta pwedeng maingon nga mintras buhi pata bir paday. Kay maingon din nga kay sa langit wala ang bir. Wala ang Now, fear. makaigsunan angay nimo ni nga masabtan karon kay basing unya og para nimo okay na nang imong gibuhat karon. Doon na paggingon sa Proverbs nga dunay gibuhat ang tao para niya insakto pero sayop there's a way that seems right unto a man. Paminaw niya sakto yung gibuhat apan muhatod kaniya ngadto sa kapildi.